Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Nagsunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ang katutulungan sa mga katawhan. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Lunes, Hulyo 31, 2023. Sama sa nadan matag Lunes, among ipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantalaan lokal ug nasyonal ug mukutlo kami ug pipila ka mga balita sa among mga pamantalaan. Pag-iskut-iskut kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages kay parangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Rabacal, sama sa naandan kaabanato atong partner batag buntag, Konsihal Maluuano Inukando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers na Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Ato dayong sugdan atong programa pinaagis pagpadangat sa atong latest weather update. Ikis pag-asa magtan si Jomar Aclarino. Good morning. Yes, ma'am. Good morning sa tanan ug sa atong tanan tigpaminaw kinatong latest weather update karong adlaw. Ang Typhoon Falcon na nasa 1,070 kilometers silangan sa extreme northern Luzon ug maximum sustained winds na 150 kilometers per hour doon sa sentro ug Angastenes moabot kini sa 185 kilometers per hour. Kini nag-arog sa direksyon sa amihanan ng kasadpan sa gipaspaso na 15 kilometers per hour. Base sa atong track and intensity outlook ugma between tomorrow morning or ugma sa hapon makagawas ng bagyo sa atong Philippine Area of Responsibility. Habagat or southwest monsoon naman paday nakaapekto sa Luzon ug sa Visayas. Atong weather conditions sa Central Visayas makasinati generally for weather gawas ini na mga patak-patak na mga paguwan ug kini mga localized thunderstorm. Kasarangan ngadto na sa kusog na hangin masinati sa Visayas, makadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaluron. Temperatura sa Cebu 26 to 32 degrees Celsius, adlaw mo salap alas 6:08 sa hapon, ang dagat mo taob niya alas 9:03 sa buntag, muhunas alas 5:06 sa hapon. Philippine Standard Time alas 7:46 sa buntag, gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas. DOST Jomar Aclarino. Daghang salamat Sir Jomar Aclarino, may buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, assets up by 17 billion pesos. Cebu Province flagged for surge in land value. Sa super balita sa Sunstar, driver truck boy na piit patay. Sa The Freeman, in Mandaue City, ghost barangay gets tax share. Sa Banat News, sa The Freeman, truck na lahos sa pangpang duha tipi dunay balay nga naigo sa gikahagbungan. Sa Philippine Daily Inquirer, EU, US, China beef up EGAY relief efforts. Ug sa Philippine Star, senators set probe on Rizal boat tragedy. Maugat tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Unya kay Lunis man ron sa among pagbalik, mga paghisgot-hisgot, please stand by. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy.
Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kayong salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-CEBU! CEBU! CEBU! For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU! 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 Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. CEBU! CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. CEBU! Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming salamat sa Maayong Buntag Pinoy. Ariya kini nga to ang pipila ka mga impormasyon o atong pagisgot-isgot luyo sa maong mga balita. Unahon sa nato kining kadaot nga daha sa bagyo nga Egay katong gisundan ining Falcon, I'm sorry. Ang typhoon Egay o kining atuang southwest monsoon nakapatay kining 16 ka mga tao o nakaapekto og 1 ka bilyon human kining kusukuso sa atong nasod niad sumapas National Disaster Risk Reduction and Management Council niadtong Domingo. Around 1,029,794 ka mga tao sa Luzon, Western Visayas, Northern Mindanao, Davao Region, Soxargen ug Bangsamoro Autonomous Region and Western Mindanao napiktuhan ining kusog nga hangin nga gipunan pagud sa habagat. Of those, over 30,000 people ang nibiya silang mga gipuy-an. Ang NDRRC may report sa 20 ka mga tao nga nangawa ug 52 ka mga tao nga nangasamad. Ang combined effects sa Egay o ang southwest monsoon may daot usab
sa agricultural sector sa NDRRMC kapin sa 105,000 ka mga mag-uuma ug ingon mo sa mananagat ang napiktahan. Ang damage to crops and agriculture infrastructure niabot og 1 ka bilyon og tunga ka pesos. Samtang initial damage infrastructure estimate nga 4 bilyones 300 milyones pesos. Sa Presidente Bongbong Marcos datong Sabado na kanayon kagatong mga tao nga nawadan sa parimay sa ni Egay sa Northern Luzon makadawat og housing, repair assistance o emergency support. Ang gobyerno so far mihatag nag 64 milyones ka pesos agi ginabang nga sa napiktuhan nga mga residente. Si Egay mo ikalima nga cyclone nga miigo sa Pilipinas karong tuiga. Ang scientists di warning sa grabe nga weather events sama sa makusog nga bagyo tungod nining climate change. Ang bagong bagyo nag-ila og tropical storm Falcon, international name Canon, bihulga na sab og dugang baha og landslide sa mga probinsya nga mao gihapon gikulatan niya itong Egay na hangtod karon in taon wa pagano sila makatarong og panghipos, wa pa sila makatarong mga higalag pagpangandam o pagbangon. Karon balikan na sab sila sa Falcon. Hinoon dili kini siya mo kusukusos uban pang bahin suma pa nila nga si Egay still reading from the impact, although Falcon will remain far from the Philippine landmass. It continues to enhance the southwest monsoon and bring rain. Mula na ang uwan lang nga daan ining maong Falcon. Muna ko answer na mo ni nakasamot kay gawa sa bagyo nga wala unta toy possibility to hit landmass naman sa kuy habagat. So kumuin kag ma-enhance mo tong lately grabe kakusog ang bawod, sug kaayo ang hangin, so makamugna gyapon siya og grabe sad nga damage. Gitaron man sa bagyo ang habagat. Unya dito gani sa kauluhan ang presidente ni mando na sa ng mga local government units nga naapektuhan aning Egay, gimanduan ang mga opisyal nga submit gyud og detalyado nga report kabahin sa damage sa agriculture kay mo man ang di ba mo man ilang main product dito nga area, sir. So iyang gusto nga submit gyud og detailed report ang mga opisyalis kay aron ang national government makahatag gyud sa particular nga mga panginahanglan sa nagkalain-laing mga mag-uuma sa ilahang mga jurisdiction kay daghan kuno kaayog na apektado niya. They they need to start again, kinahanglan mananom na sad og balik kay daghan magnaapektuhan nga ilahang mga pananom, di ba? Kuan ba ni nga mga areas Abra, Lawag, Ilocos Norte, Tuguegarao. So niya nag aerial inspection na sad ang presidente over the weekend. So base kuno sa ilang initial report, dako gyud 1.243 billion in damage and losses sa tulo lang na karehiyon, sir. So kanang ato na silang iampo nga kaniyo luya tan-awon gihaguan ba yan na di ba na overnight lang nimong you patiently wait for it and then inaana lang kadali nga mahanaw ang imuhang gipang gipang haguan unya gawas ana do na pagyoy nahitabong trahedya over the weekend sa di ba, sir, katong nangamatay 15 ka po mo nang ilahan itong sudan og investigar. I don't know gyud kung unsa gyud to pwede ba gyud to malikayan unta, but to have so many casualties isura kaayo. On the other hand, ang mga kining supplier sa tubig mura og at least nalipay o gamay kay murag ni us naman itong ilang level o takuyawan naman sila nga sa matter pa kaguban ini nagsugod na og rasyon sa ilang tubig kay gamay na kayo ang sud sa mga nakalain-lain ng mga dams o tungod nining mga sunod-sunod nga bagyo o ingon marusab kining habagat o kining kusog nga uwan nga imbis nga malipay sa buntang mga tao nga wa nay kuan wa nay rasyon pero usahaw masad nga misubra masad pagayo gunya dito lang sa kuan sa Bulacan na affected sila pagayo kay inig abli na sa
ilang mga ablihan sa dangdam kay ug dili nimo ablihan buwak basa na. So kinahanglan nga sa ang water level tungod sa heavy nga rainfall, no? Unya inibuhin mo sa tubig asa man padung nga adto ras ubos. Di mo na nakaingon sa sulod dito og baha. So na ubang parts dito binilyon ang danyo sa ilang agriculture. Doon na sa ubang parts arang-arang na unta to kay natubigan pero nabahaan po. Doon na sa uban 27 gyud ka tawo ang namatay tungod sa adtong nahitabo nga pagkalunod ni adtong MB Aya Express. So inlain no ato na silang tabangan. In fact, doon na yung mga nagpadayon karon nga mga foreign kanang assistance programs, no, para ani nila ang samtong front page kanina EU nga nagkalain-lain ng mga nasod. As a matter of fact, ang US Marines sab natabang sa pagpangita sa mga nangawa o yung mga sa pagkatod sa mga relief goods, no? Ang EU doon na nagigahin 30.3 million nga hinabang sa Pilipinas. Alang sa bagyong Egay o niya. Kanya itong panghinaot nga mahan ay sad ning pagpanghatag og ayuda o paghatag sa tabang nga madirekta gyud ngadto sa mga labing nagkinahanglan. Bitaw, ora ba ni issue kanyanto nga ang mga hinabang lahi na mo madawat imbis nga mga imported abot taon dito mga kuana mga local na may rabay taon og kanang hala na tatog local basta eksakto ang kinaghanon. Anyway, ang Senate inquiry doon na karoy investigasyon nga usa ka senador mi file resolution nga buot niyang imbestigahon unsa man kaandam ang gobyerno nining atong atubang karon nga El Nino, no? Ang gobyerno ang tanan. Si Senator Sherwin Gatchalian mi-file resolution number 691. Ningon siya gikinahanglan nga atong i-assess ang capability sa concerned government agencies o atong tanaw kung sila mga plano, kung sila mga interventions kailang giandam. Ang entire Philippine government kinahanglan magpreparar nga atong mabinusan ang grabe nga impact nga kadaot nining El Nino phenomenon on water resources, agriculture, energy, health, public safety, sumapa. Ang El Nino events are typically associated with increased heat worldwide as well as dry spells and droughts in some parts of the world, including Philippines and heavy rains elsewhere. The phenomenon is expected to persist until 2024. Maabot pa ni sunod tuig kons. Si Presidente Bongbong Marcos misaad na sugo na itong Abril sa pagkatukod nining team aron mo mitigate ni potential adverse impacts El Nino. Yang gi-sign ang Executive Order number 22 nga nagtukod sa Water Resources Management Office WRMO sa Department of Environment and Natural Resources. Isugo kini WRMO o misugo sab kini sa tanang mga barangay officials ug residential managers sa Metro Manila ug ang mga probinsya sa pag-advise silang mga residente sa dili mag-usik-usik og tubig. Kinahanglan na ilang daginuton ang konsumo sa tubig o i-recycle usab ang tubig. He also directed all government agencies na mapatuman og water conservation measures. Daghan kay ng mga water conservation measures kung ang gobyerno na mulihok, mahimo kayo kay na ay kwartang gobyerno. Ang National Irrigation Administration sa ni ara nagkanayon nga ilan ang giila ang mga dapit na ilang i-prioritize for irrigation o niya mupatuman silang alternate wetting and drying technique to address the threats posed by El Nino. Niatong 2019, Metro Manila and neighboring provinces experienced water shortage as a weak El Nino contributed to a massive decline in rainfall and damage caused by the phenomenon reached around 8 billion pesos. Karon naate tubig na nubra gani, hinaut pa nga dili kara mahubas pod nining umabot nga mga adlaw tungod sa kainit unya daan ining El Nino. Magampo tang tanan. Magampo ta bisan tuod para wa kita kusukusua pagayo dinhi sa Visayas, labi na dinhi sa tuang Sugbo, dinhi sa Central Visayas apan atong iampo ang tanan na mga kaigsuunan sa rabasan. Karon kons ari na ta sa ato ang naandan na pagbasa sa pagpaibaw sa katawan niining resulta sa audit sa COA. Di ay sa Mandawi City
nga doon na kuno'y non-existent at wadili barangay nga nagdawat og shares sa real property taxes in Mandaue City. Mao na ang 27 kuno ka mga barangay sa Mandaue City, wa sila makadawat silang eksakto nga bahin. Ang Commission on Audit nag-discovery ang City Government of Mandaue has given an accumulated amount of 33 million 6,000 pesos to South Point, a share from the real property tax from 2017 to 2022. Ang COA mura og nahibong nganong giapilang South Point among the recipients of shares from real property taxes, considering na di man kini sakop sa 27 ka barangay sa syudad. Ang South Point refers to City South Special Economic Administrative Zone located within the territorial boundaries of Barangay Sentro, Giso, Mantuyong, subang dako ang Mandaue. Hinoon kining ini nga na gihatag ang share ngadto basta ang kwarta na aman, mahimo raman gihapon kini nga ibalik kunya i-share iapod sa mga barangay where it belongs, no? So mao na ang sa Mandaue City sa Talisay, ang COA mitawag sa atensyon sa city government sa Talisay tungod kay napakyas kini sila sa paghimog periodic review sa financial performance resulting sa ilang minus nga 69.7 million pesos sa projected local revenue collections for the year 2022. Ang periodic reviews of financial performance i-require kini sa Republic Act 7160. Unya ang pagtuman ni ini its revenue collection which would redound to benefit of its constituents unta, according to the audit team that looked into the financial transactions of the Talisay City. The city government projected a total of 422 million pesos, including the share from national taxes in 2022. However, the actual revenue collected was only 352,240,281 pesos and 78 centavos, or deficit na 69,759,718. Well, anyway, kana collection nagyapon na. Pero di kita mo kuan na basta di kita mo tingkag kon basta dili ibulsang kwarta mo bag di bata ingon uy aron to na rubrag pamalit kun sa mo ni mo na tagang kita nya kaon diri mo kana dagko kayo. Kining di abay kuan di amay gibutang diri nga ang latest RP Mission and Development Foundation nabot kadungog gani kon tinuod ba ni o sa ni? Pero may man mong gawas sa Facebook kanang ranking sa mga mayor, mga congressman, mga gobernador. Kanang real ni siya. I don't know, but kabaw ko nga permi na mong gawas sa Facebook, sa social media. Ang independent kuno non-commissioned bosses ng bayan nationwide survey nagpakita nga tulo ka mga mayor sa syudad ug usa ka town mayor sa Sugbo are among the outstanding or most outstanding mayors of the country. Sila si Jonas Cortez sa Mandaue City, Gerald Anthony Samsam Gulya sa Talisay City, Junard Ahong Chan sa Lapu-Lapu City ug Mayor Rajiv Enad sa Minglanilla Town. Sa Cebu, Congressman Juke Frasco, 5th District, and Pablo Jan Garcia, 3rd District, and Negros Oriental, Manuel Chiquiting Sagarbarya, mao kini ni emerge sa top performing district representative, top performing congressman sila sa Central Visayas. In its Facebook post, ang RPMD na kaniyon nga ang approval rating ni Frasco is 94.5%. Wow! Si Garcia is 93.7%. Si Sagarbarya is 92.1%. Or statistical tie, demonstrating their consistent excellence in public service. Isundan sila ni Representante Ria Gullas, 1st District, 90.1, Cindy Chan, Lapu-Lapu City, Lone District, 89.7, Edu Rama Jr., Cebu South District, 89.5. Ang third, maoy silang mga representante, Jocelyn Lim Kaichong sa Negros Oriental, 86.6, ug Edgar Chato sa Bohol, 86.4.
Ang fourth, ang mga representante kon mga kongresista sa Bohol, Maria Vanessa Aumentado, 84.5%, and Lexi Tutor, 83.9%, and Cebu's Daphne Lagon, 4th District, 84.6%. Ang Cebu's 5th District Representative Janice Alimbangon was 5th place with 81.7%, followed by Cebu Representative Peter John Calderon, 7th District, 78.4%, Ed Silgalio, 2nd District, 76.1%, Emari Juano Dizon, Mandawi City, Lone District, 74.8%, Iloilo Emari, and Rachel Del Mar, Cebu City, District 72.3%, Iloilo sa gamay. Si Mayor Inad, on the other hand, received an extraordinary rating, 88.5%, positioning him as the most distinguished municipal mayor of Cebu Province. Gisundan siya ni Aljo Frasco, Liloan, 87.8%, Cesar Suan, Cordova, 82.6%, Teresa Aligado, Consolacion, 80.1%, Maita Canoy, San Fernando, 77.3%, Feligior Quinio, Compostela, 75.7%. Ang June 25 to July 5, 2023 survey also mentioned Cortez, 89.7%, Samsangulias, 88.9%, Uchan, 88.7%, to have continued being the highest rated and statistically tied city mayors of Cebu. At second place is Naga Cebu's Val Chong, 82.5%, while statistically tied at third place is Cebu Mayors Joey Perales, Toledo City, 80%, Carlos Jose Martinez, Bugo, 80.5%. They were followed by Cebu Mayors Mike Rama, Cebu City, 70.3%, Iloilo man. Mix Durano, Danao City, 68.7%, ug Patrick Barcenas, Carcar, 67.8%. Ang ilahang kuan ani sir, measuring ani matud pa sa pag-evaluate sa mga performance sa mga mayor sa Pilipinas nationwide Manila, lain-lain ng mga areas, lain-lain pud ilang gipanghimo. So ang ilaha ko ng survey parameters include evaluation of public service delivery, effectiveness and efficiency, which assesses the quality of critical services such as healthcare, education and infrastructure development. The survey also prioritizes adherence to good governance principles, determining the degree of transparency, accountability, and compliance with legal norms. The study of financial management further delves into the robustness of fiscal policies and how effectively budgets are utilized. Lastly, the level of community engagement is considered, spotlighting the mayor's efforts to interact with constituents, encourage open dialogue, and address their needs and concerns promptly. Kining imong gibasa bag-o lang sa province of Cebu nga survey, part ni siya sa nationwide nga Boses ng Bayan comprehensive evaluation of the performance of public officials using face-to-face interviews with a total of 10,000 adult respondents. Wow. Tingali Central Visayas, no? Kaya na may Bohol. Nationwide, good sir. Pero kini karong giduwa dire is lain-lain nga areas. So syempre ang sa Atua mo gawas because Freeman diri raman sa Atua, more on Visayas ilang i-highlight. But naasad ni sila sa ilang social media page. Naa sila Ilocos, tanan gyud tibuok nasud unya. Kining ilaha kanang bag-o na kabaw ko ani over the weekend kinakita ko nga number 1 na sad si kong PJ in terms of performance sa pagka-kongresista. So kung ano ni murag kaupat naman sa gano'n niya, murag ever since sige siya ka number 1. Okay, ari kita sa traffic light system nga mo ni state of the art, the best in the world. Di ba mo nag-isulti? The best in the world, gano'n? Yeah. Ang traffic light counters, wa na mo kung dahil kinahanglanan ni. Sumapas usa ka Special Assistant ni Mayor Mike Ramas, Ernest Herrera. Kay si Ernest Herrera, ipadangat sa Metro Manila Development Authority main office, together with Cebu City Transportation Office Head Attorney Kent Francisco Hungoy.
ug suma pa nila all over the world, kita ray nakagamit ing anak. Dili na haong sa panahon suma ni Herrera during the Bayanihan Barangayan Voluntarismo Program. Si Herrera og Hugoy ipadangat sa MMDA ni Mayor Mike Rama aron sa pag-observe kung giunsa sa MMDA pag-handle silang sa traffic situation in 17 local government units in Metro Manila, which are mostly highly urbanized ones. Ang MMDA chairman, si Romando Ortez, accommodating kuno kaya nga to kanila, and was kind enough to tour them to the command center where they also saw how high-tech their equipment is. It was a very fruitful ang pagbisita nato sa acting chair sa MMDA as per instruction of Mayor Mike Rama to improve traffic here. Nakita na ko ang ilang high-tech gadgets which can adapt adapt these atong syudad suma ni Herrera. One of the gadgets that really placed Herrera in awe was MMDA's cameras that can be zoomed 30 times and still get a very clear picture of a plate of a vehicle to easily identify violators. Idugay naman ni kita naman ko ano yun, 1991. Herrera said MMDA is using technology from the likes of Korea, Germany, and Singapore, which is also applicable here. For the meantime, it is also important for the local enforcers to update their skills, which MMDA is also willing to help accordingly. Aside from the training, MMDA is also expected to personally see the city's needs to be upgraded or kept. Ha? Ang atong Cebu City, i-train sa taga-MMDA. Ano man, wala nagigatigo dere. Insulto rin sa taga-kuan. Sila si taga Cebu City Transportation Office dahil. Igatigong train yan. Sila si... Mabitang mapatrain sila dito kay ang ato aday traffic system, di man dahil kuno to. Di ba bago pa man to, sir, gi-announce na. Di ba gawa pa kayo ng human? Wala pa mo kayo na mabutang ng tanan. Di ba last year ba to? 2 years ago? Bago lang yung kayo. Last year. Kato at gibasa lagi, the best in the world. So, unsa man gyud ni ato ang kuan, the best ni or di? Obsolete ka na ingon. Libog na kuan eh. Obsolete. Kunya, abot nung nahuman na ba na hatag na ba na, bayran na ba na natutanan, pinuangan naman tayo. Naasad dito yung tinuod. Ito doon na may counter kung karuwa naman. Ipang, na may mga lugar na wala gamit ang counter. Amot, hiningingon na iniba, di maganda na, di maganda ni bisod ba? Di ba nakinahag lang magpa-train kaglain? Marami na kami laki na sa tuwa. Ano man sad gudag magpa-train sad sila? Unsam sa day na? Kaya na sa tanakon. Oh, pero at least ba nakataon sila dito kay at least ni admit sila nga di kaya. Adto dito okay lang. Pero kanang mo anhi pa dire. Lisod na lang ang MD1 dire. Pero kanto na ka dito aron mo observe lang ka magpa-train okay lang. Ano yung observation tour, no? Sama nilang giimo lang yung Herrera. Ito sila naka-realize na, uy, saan din nga to ang kuan na bimanatog best in the world niya. Wa naman dahil lagi ni gamit ani na unsa naman ta ani. Wala kadaot lagi kay amo eh. Mo ba yung kadaot na to ba kay hasta atong kugulingon na itong ilaron? Bitaw. Na ilaron gyud ang kaugalingon basig nagtuo lang sa to sila. Kay ang supplier sa dato ningon mao ni best in the world ni. Wa pa lain. Ingon kay sabi nga, sa tibuok kalibutan na wala nagamit ani kamo pa. Dili dayto pa kamura, kamo na lang. Sa panahon ni Mayor Edgar Rabella, sa kadaghan nila diha, sige biyahe-biyahe, wag sila kita ng nini. Yung biyahe-biyahe dito sila. Biyahe-biyahe. Wala to sila na biyahe-biyahe. Uy, kay pandemic ba itong nga time? Karoon na biya na nauso ang biyahe-biyahe, di ba? Katong Canada. Yung biyahe ka pa sila sa dito biyahe di ay? Oo, sa before this pandemic. Pabalik, diha naman sila daan before pandemic. Kining traffic system nga rani, kini pang iyon, uy, nindot testanan, makita ang zoom, uy. Honestly, I'm not pulling my own leg. Kita na ko ni ini. 1991 pa. Dito sa Tokyo. Lagi, dugay man abot diri. Ihap pa man ang abot diri. Ningon nga mungangatan.
Dugay na kay restaurant ug unta ato pa ning gipili ang atoa nga ang ato nga supplier sa atoa nga pagbid nining maong traffic system. Ipili pa nato ato mga supplier kanang makahatag yun nato hustog yung kuan kanang presyo nga serbisyo. Dili day husto nga presyo. Husto nga kuan sa serbisyo day. Serbisyo. Okay. Abi na ko gusto nga presyo kana. Husto nga presyo baka nang makasave gyud ang syudad ba. Ora nga bugo tanan nga kire nindot ni as compared to are kadang lang mo kuan kan lang yung kana yan ang istorya. Anyway, kunya ang massive dredging din sa to ang creek. Ang task force gubat sa baha, technical working group, itawag sa mga barangay kapitan sa flood-prone areas of the city to attend a very important meeting karong Miyerkules. Si retired Army Colonel Jefferson Omandam ni-announce ng meeting over the barangayan, bayanihan, voluntarismo of Mayor Mike Rama, Special Assistant Ramil Ayuman. Agi mo lang nisukon ang invitation, agi lang sa TV program. And City Health Department Assistant Ted Jeffrey Ibones over FM. Si Omandam na ganun is very important for these barangay captains to attend the meeting so they can plan out their plans and schedules well in line with a massive dredging and desilting and declogging of the city's rivers and creeks. Ito kaya naman mo, di ba? Si hagbay running. Ang dredging of desilting are very much needed right now to alleviate flooding in the city, especially in the downtown area, while the recovery of the 3-meter easement has not yet gone full blast. Kuha pa rin yung mag-full blast. Si Amandam na ganayon, they're just happening, and Department of Public Works and Highways may cooperate and agreed to work with the city's Department of Engineering and Public Works sa dredging efforts. Aside from DPWH, ang CHD, Probe, CSET, ug ang Cebu City Police Office, ug ubang government agencies are also expected to extend their help and ensure that all goes well and smoothly. Before going full blast in the recovery of the city's rivers, the city government still needs a relocation site for the affected residents. Muli problema lagi. Hopefully, the transitional housing will already be made available this October. In the meantime, di lang usa kay October pa man to available ang agi mong papawaon karon asan mo papuya ana sa please daan na po. Loin sa da. O diya, beautifications Calamba Cemetery. Ang Cebu City Government's beautification and restoration effort of the Calamba Cemetery has begun. Kinis may krama, gusto ko bilib ko rin niya kay ang mga minteryo mo i-target niya ang katong Doña Pepang, sunod ang Chinese Cemetery, karon ang Calamba Cemetery. Cebu City Mayor Mike Rama mo nangulo sa groundbreaking ceremony sa mong cemetery under Barangay Calamba ug Archdiocesan Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish. Liga ng mga barangay president ug ex-official City Councilor Franklin Ong ug fellow Councilor Joy Pesguera along with barangay captains Victor Quijano and San Nicolas proper Clifford Jude Niñal ni Tambong Sad. Si Niñal sa diyang interview with the Freeman said nalipay siya tungod ini og ni Monsignor Roger Puentes pag-apil ini sa restoration of the said cemetery tungod kay naghatag kini precious memory of the past. Ang clearing o cleaning sa obstructions in the area has already begun so that people can already appreciate the beauty of the said cemetery, especially the chapel inside. Ang restoration work for the said chapel are also expected to commence soon. Rama has been giving importance sa restoration sa mga karaan na sementeryo o i-convert kini ngadto sa Heritage Park as homage to the Cebuanos forefathers, samtang also looking at it as inspiration to do better for the future. Kaya labot niya na ang restoration sa karaan ng mga sementeryo dinhi
is also anticipated to be added to boost its economy and tourism efforts. Clearing and beautifying old public cemeteries is also seen as an effective way to keep the Cebuanos safe from bad elements and illegal activities after some of the old cemeteries here had turned into a hideout of illegal shelter or to some. With this kind, Sirama is also expected for more private companies to help achieve the restoration and beautification efforts of the city government, just like the one in Doña Pepang Cemetery. Ito tingnan ni Tirol. Kaya kaniyat ang mga sementeryo kaniyat tinonigimo ng gudis na bayanan sa mga adik-adik, sa mga kanang mga kriminal, dagat. Depende kung public cemeteries. Mga public cemetery. Kanang mga private adik, kaksun. Kanang mga public cemeteries mo na nga. At least, mas mayan ang gihimo ni Mayor Mike Rama. Breaks at akon. Balik mo man sa pipila ka painomdom, please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tigas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggimintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy Herbal Capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. CEBU For your internet connection, and for the signal of your cable TV. so fast and straight, the transmission to your home. CEBU Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Di siya kumutuog na Ginoo. Ato na pod Ginoo. Pero magulo ng bata da. Nangita lagi ni gatas. Ang mga tao, wala mo duol kaniya. Kasabot ka akong ipakuha. Ug
naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mo iyang panimalay ug mao ang haligi og sugaranan sa kamatuoran. Maayong! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga, ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Ang kinabuhi puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Pagdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyap-uyap na ka? Kinsa man ang mukhang masakitin nato din ay karoon ha, kinsa! Kung sibuti mo'y pasabot, Daddy. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nananado pa. Kaluoy ka ni Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungan. Waylaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon na tayo relasyon kang Jesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Sorry, ma'am, na late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. CEBU Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. CEBU Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo.
hubakon sugot siya kay iya lang hokhokon og iya lang oto-otoon ay Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming salamat Cebu, maayong buntag Pinoy. O ani kining pamahayag ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Muni official tingali niya, unang official pamahayag guman siya bakasyon. Human gayon sa pag-inaugurar sa bagong National Museum, the first of its kind in Cebu and the largest in the Visayas region. Suma pa niya, mao kini magapadasog sa tourism development dili lamang sa Cebu apan sa entire region. Yubanan gid ni siya sir ni Presidente Bongbong Marcos, Bongbong First Marcos. Lady Liza Araneta Marcos. Yes. To me, sir, no, beyond the regular kanang task of launching the National Museum, to me it was also a strong message of support. Yes. Napagid si Kwan, napagid ang chairperson sa National Museum of the Philippines, si Andoni Aboitis. Yeah, Director General si Jeremy Barnes. Of course, ang amahan, ang inahan ni Secretary Cristina, nga si Cebu Governor Gwen Garcia, o si Cebu City Mayor Mike Rama. Ang Department of Tourism pinagi silang infrastructure arm, ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, TIESA. Mo'y nagsuportar sa pag-restore o pag-convert meaning mao nga building into a museum. O upat yun kuno katuig ang ilahang paghimo nini with the newly inaugurated National Museum of the Philippines in Cebu, the cradle of Christianity in the Philippines. We open the doors to a temple of history and culture, inviting tourists, local and international alike, to witness. Katong mga nahibong sir, asa ni Dapita, this is right beside Plaza Independencia, no? Mauni kani adto ang gitawag natong customs building. Mauni siya ang Aduana kanadto. Aduana, mo tigidong karaan nga pangan aduana, no, mauni ang National Museum of the Philippines Cebu onya gitumbok ni nga naa kuno sa kasing-kasing nga bahin sa shipping capital sa Cebu City nya. Mauni ang kanhi customs house nga natukod ni adtong 1910. Unya maugid ni kani adto sir ang area kuno for trade, but 94 years na ning nagbarog na agianan ni gubat World War II before gi-convert ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo nga Malacañang sa Cebu in 2004. Yeah, daghan kay nag-ilog ni Cons. Daghan kayo ang giagian ining customs building. Unya Malacañang sa Cebu, unya ang Cebu City gusto sa nga mo take over na ini karon naanag ang National Museum of the Philippines Cebu, dili lang kini usa ka museum but a bridge to our past and a window into our future, highlighting the commonalities and strengths of our identity as Cebuanos and Filipinos, suma ni Secretary Frasco. Ang opening sa labing dako nga National Museum of the Philippines in the Visayas maghatag og tourism gains in the province of Cebu, not only in the province of Cebu but the entire region. Og di na kinahanglan isulting, ang museum will be substantial addition to the plethora of offerings of Cebu, providing a new reason to love and visit Cebu and Central Visayas. Sa pamahayag, i-emphasize ni President Marcos nga ang conversion of the landmark into a national museum
managed properties in line with the national government's agenda to promote tourism and nurture the Philippines' national identity. I am delighted to be with you today at the inauguration of the National Museum of the Philippines in Cebu City. It is a milestone not only for the Queen City of the South and the whole province of Cebu, but to the entire country, as the opening of this museum brings to the fore a rich national culture and artistic treasures sa Presidente. So mapagani sa laing nga mga kining pag-describe nila sa pagtanaw sa Presidente, murag natulala kung ang Presidente kon so siya mag-expect nga mo kuno niya makita sud dinhi sa mao nga National Museum. So the Department of Tourism, pinagi silang infrastructure arm, and Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority mo'y nag-support sa restoration o conversion efforts din ng National Museum in Cebu in a 4-year journey. Daghan niya siya mga naapil ng mga art galleries, sir. Doon na tawag og kinaiyahan, Cebu's Natural Wonders of Gallery 1, nga na yung mga kanikuno mga rare geological features, apil na kuno ka ng unfamiliar plant and animal species endemic to the place. Doon na sila portion katong Gallery 2 ang karaang sugbog mga kabiling bahandi na asad ni gilakip nga archaeological finds that would further educate visitors about the history of Cebu and others related to the Philippines. Ang Gallery 3 kaning paglawig cultural movement across the seas, naglangkog sab kini sa mga sustained ethnographic traditions sa maritime history and industry. Ang Gallery 4, Philippine Center New York Core Collection of 1974, naglakip kini sa artwork sa mga inila nga Filipino artists in the early 1970s. Ug ang Gallery 5, ang kamamugnaon ug kinaadman ni Maestro Tinong, contains the work of famed Cebuano artist Martino Tinong Abellana, dubbed as the Dean of Cebuano Painters. So, indot ni, no? Murag mag-open sila tomorrow officially to the public. Yes, so I look forward to this. This is nice to have. Sa may mitabo kon, ang kanang ato ang Cebu City Museum, i-appeal lang niya na or magpadayon gapon na? I think different sad ni. Kay naaman sa tayo Provincial Museum, lahi raman sad sila. Okay, and ako nagtuo nga katong dunay daghan kay mga pieces, mga archaeological finds and mga karaan nga may tungod sa Sugbo, will also donate this to this National Museum. Aron mas daghan pag yun, no? Labi na yun og aron mahibawan sa mga mutanaw kung unsa di ay ang atong kasaysayan isip mga Subuanon. Wow. Papakukita nila. August 1st, I hope, nagandaghan pa na tao. Kunya na ta sa sunod. Sa laing bahin, human mo bisita sa Presidente Marcos sa Malaysia. Ang Presidente nakikita sa mga foreign investors din sa Cebu City sa ugmisaad na iyang i-address ang concerns over taxes. We're working on those issues sa Presidente. Daring namulong siya tubangan sa APEC kon Asia Pacific Economic Cooperation Business Advisory Council meeting sa New Star Resort and Casino. We introduce kita og amendments to the Corporate Recovery and Tax Incentive for Enterprises or CREATE. Siya nagkanayon human sa meeting sa mga opisyales sa Marubeni Corporation, the oldest Sogo Susha in the country. When Congress passed the CREATE law at the height of the pandemic lockdown in 2021, ingon nga historic tax reform kini that would cut personal and corporate income taxes to competitive level. Zero-rated personal income tax brackets were increased to favor low-income individuals, but still way below the zero-rated tax brackets in Singapore and practically the same with most of Southeast Asia. Ang karaan ng corporate income tax rate of 30% used to be the highest in the region,
and it was indeed cut to 25%, but only to the level of Thailand and Vietnam, and still higher than Brunei and Singapore. And indirect taxes like value-added tax and general sales taxes are much worse. The Philippine VAT of 12% is still the second highest in the region, next only to Myanmar. And the government is currently looking to impose even more VAT on other services, particularly in digital space. Aside from Marubeni, an Australian shipbuilder, Austal Limited, which has been building commercial vessels in Balamban in Cebu for years, also complained about VAT and asked the President for an exemption on locally built vessels. Okay nga si Marcos, mag-awareness sa mga issues, iauhag ang foreign investors to propose changes in the CREATE law. If you have your own amendments we'd like to see, Marcos said, we will be happy to look at them. I want to hear from everyone what their ideas are, or even just from your experience in other countries, what has worked for you. Muna siya kanindot sa kaya maminaw sa ni siya yung nini. Kunya kantigo sa ni siya ang God. Aside from taxes, investors were also concerned with the ease of doing business. Ayay. Japanese shipbuilder Chunichi Heavy Industries, in a joint venture with the Aboitiz Group, was instrumental in transforming Balamban town into one of the most dynamic areas in the country. There are now pending proposals to grant it a city charter. The company reclaimed land and built a shipyard in a town facing Negros Oriental across the Tanyon Strait, and started producing and repairing hundreds of vessels every year with thousands of direct and indirect Filipino employees. But Chunichi cannot get clearance to expand its reclamation in Balamban, although it was granted a permit in 2008. Local fisherfolk are worried that the shipyard may affect their catch, aside from concerns about the environment. Mugyan mag-away permi ang development cons o ang environment. No? Kana bisag dunay duha lang kabukbakaw diha nagtuyakaw di ka makahimo diha og expand. In his meeting with Tunisia officials, si Marcos said na mag-istorya siya kang Environment Secretary Antonia Loizaga regarding the project. I'll talk to Secretary Loizaga, and I think that they are going that review process already, because we have to be very careful yang gisultian ang Tunisia executives. So, mao kana nga istoryahan pa o kay gusto untang mag-expand ang Tunisia des Balamban. So, taman, ato lang pabuto kung sa'y may tabo nining tanan. Sa ilang discussion. Well, at least that's a major step, no? Because then you see that there is a leadership that's willing to listen. But it is also a precarious balance between the big times and the small times. So, ang ayan sa nang tread carefully. Kay balance importante kayo. Sir, ganina nahibong ko, this is kind of technical for me, but na front page manggod to nga, ang Commission on Audit matud pa, as flagged the Cebu Provincial Government tungod sa ilahang revaluation sa ilahang properties in 2022 nga may resulta. So, kung kuanday sir, kung either masubra gasto or masubra sa dang imuhang valuation of property, si tahon sa deka sa Commission on Audit, no? Kay nadumbrang ilang pag-valuate. Sa surge ko na silang land asset by 17 billion pesos kay nakakuan ko na ni, contradict ko na ni sa Philippine guidance that the cost model should be used in accounting for such property. So murag ang ilang paagi siguro sa ilang revaluation mo'y nabantayan sa COA. Sa ilang audit report last year, ang COA nakakita nga ang revaluation in 2022 of 313 capital-owned lots at their appraised values led to an abrupt increase in the local government unit's land account by 17 billion pesos and investment property account by 344 million. Matod sa state auditor nga ang revaluation nakasupak sa Philippine application guidance of the International Public Sector Accounting Standards. So it's more on the method, no, more on the process that was applied sa ilahang accounting standards. Kay needed ko na ng adoption of the cost model in measuring property
plant and equipment after recognition. This also, kay si Gov Baya, nagsigibiyag pinaspasay sa pag-recover or di man sa makaingon og recover, pero kana sigurong kanabang insakto lang sir nga kanang, I don't know the proper term for that. Iyang ipa-evaluate pag-usab ang tinuod nga presyo sa yuta. No? But to me, sakto sa kay daghan na naman sa kay nagamit din nga wa lang, di ba? Tinuod. Unya, kanag yung re-evaluation, no? Kay, ang kanil tugod, barato kay tanan. Unya, kang gov karon mao ganitong sa Minglanilla, iyang di ato yung nga, wa sila baka-submit na yun sa ilang sa ilang re-evaluation sa ilang mga lote. Kay, kanil tugod, sa karaan, sa gistabos ang metro kwadrado, karon maabot na ganit tag 1,000 gapin. So, kanang mangyayana, but maybe, kanang evaluation sa provincial government, mo atong masabot nga, according to the COA, murag nakalapas, murag natasaan rang COA ba, because murag nakasupak sila ang proseso, no? Silang yardstick, no? So, there's nothing wrong with that. I think ang provincial government can justify that. Kapilan, yung nabuli, fair market value. Okay, for sure, di sad na sila makakam up og ingon ana og wasad sa formula nga gigamit na posibleng haon. Kadaghanan fair market value. To me, is also something ayan po katunan sad sa ubang mga LGU, sir, para mo increase sad ang ilahang kuan ba, income, ilang value. Ang ubang mga LGUs, wa lang yun, kalibutan ini paghuman, wa pag yun magkumra atong mga karaan nga. Di ba yun kaingnon nga tunaan ka ana, sir? In fact, kanang uban mga barangay event, di man kayo mo makahibaw nga makatabang-tabang na sa pag-increase sa imuhang annual budget kung imuhang yun ang dinius nun. Na makay-share ana sa imuhang kuan. O ka na mangin ani nga property. So, mao na, no? Nahibong lang ko pagbasa na ko sa front page ngayon na, nasa dayon ani. So ang process dai mostly ang ilang question. Well, there was nothing violated. I mean, why pangwartang just itabo? To correct that. It is only to correct the process. Well, who knows that tingali og ma-justify na sa province and ilan na hinuntugos buntog ilang procedure kanadto to adapt the way the province is doing it. Kay mas maayo man. Natako man hinong ka makita. So, basin sad, this part of kanang learning process for both the LGU and the Commission on Audit ba? Ito nang tanawon. Ito nang atangan. Anya, diri sa Cebu City, sir, ang Cebu City ni pasarog ordinansa nga i-require na, sir, ang government offices to allot at least 10% of their procurement of goods and services to those produced or provided in Cebu City. Actually, ganahan ko, ani. Ganahan ko, ana. Ato sa ilang regular session atong milabay semana ang Cebu City Council ni approve on third and final reading kining ordinansa nga gitawag og prescribing for the allocation of at least 10% of the total procurement value of the city government of Cebu, NGAs, RLAs, and other government agencies holding offices in the city for locally produced goods and services and their mandatory promotion thereof. Ang mugna aning maong ordinansa si Vice Mayor Raymond Alvin Garcia niingon, it's about time that we finally give priority to locally produced goods or services in the city of Cebu for our local market. Iyang gipasabot nga ubos sa maong ordinansa kung mo abot na gani sa pagpamalit sa mga butang, no, goods hasta ang mga services sa Cebu City government, consideration must first be made whether or not there are local counterparts of these products or services deemed to be purchased. Para nako, yes, dapat ari gidunta atong priority. Lakip nga major provisions sa mga ordinansa. Number 1, sa pagpamalit sa mga goods and services sa Cebu City government, national government agencies, regular line agencies, basta naa mo sa Cebu City, kinahanglan nga inyong unahog huna-huna kung kining mga produkto ha o mga serbisyo niya inyong gustong pamaliton, duna ba'y susama ni ini nga gi-provide dinhi mismo sa Cebu City nga mga produkto o mga serbisyo sa di pa ninyo paliton. Unya, number 2, at least 80% sa token. Kani sir, para nako importante kay ni, at least 80% of the tokens to be given in all activities of the Cebu City government and other government agencies holding office in Cebu City must be locally produced goods and services with due regard to the provisions of the Government Procurement Reform Act. Dili sa China
kinahanglan made in Cebu. Kay ang atong panagaan kanang nangari man og Cebu, so dapat made in Cebu atong ihatag, no? Yeah. Number 3, at least 80% of the goods displayed in city government administered pasalubong centers must be locally produced. Kinahanglan para maka-income sad ang mga kuan, pero tudloy sad na sila vice o proper handling, especially when it comes to food. Kinahanglan local. Number 4, at least 10% of the total procurement value of goods and services supplied to the Cebu City government, NGAs, RLAs, and other government agencies nga nag-opisina sa Cebu City kada tuig must be solely devoted to locally produced goods and services. In other words, the city needs 10% of attainment for purchasing from registered businesses in Cebu City. Ingon si Garcia, I think we have also exceeded this since most of our suppliers are registered business owners in the city of Cebu. Pero si Konsehal Nestor Archival nangutana sad ni Garcia about the number of developers in the city of Cebu. Ingon siya, I understand contractors that we have a lot of contractors which are not from Cebu, which is true, di ba? Like the one we are contracting for CCMC. Sigang sa BRT sir, di ba na dire, di ba? So niingon si Garcia reply, at least 10% of the total procurement, let's just say 10 billion ang budget, we only need 1 billion. As long as you can meet the 10%, that's already okay. We can engage actually those that are not locally produced services or goods. Registry of micro, small, and medium enterprises, or those having capitalization of not more than 100 million, will be made to serve as basis for the procurement of locally produced goods and services. Sakto, kay para maka-income sa nito mga MSME. Okay, pero yun na, dugay naman taning ini ba, pero at least tanaw na ito, labi na gining mga services cons. Mumtog ingon lagi ni Kwan. Sakto mumtog ipangutana ni Kwan. Usang piraman kabuk ato ang mga kontraktor diri nga Kwan na matag servisyo. Panglitan ini mga dagko kay mga Kwan. Panglitan pagtukod og mga taytayan, karang paghimo og mga unsa pa ubang mga dagko nga infra projects nga dagko kayo. Unsa man? Kung 10% sa ato pa, you mean to say nga at least donate 10% o mo kuha lang sila og local counterparts and then ilang i-consortium. Pwede na yun ana. Okay, 10% na ba ikinahanglan? No, importante kay na sir, even the workforce, to me that's very important. Yes, unaha ang local, unaha ang doon. Kansita kayo. Muli panahon ko. Ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ang pulong kinabuhi. May mga higayon nga gusto kitang maminaw sa katao. Apan naungguhan na lang nato nga waday kita makadungog sa iyang gisulti. Ang pagpaminaw may nungdanon kayo sa karelasyon, ingon man sa atong pagpaambit sa gugma sa Ginoo ngadto sa uban. May mga higayon nga kinanglan nga ibutang nato ang atong mga cellphone, remote control o iPad aron makapaminaw tag husto niya nang nakigsulti ka nato. Sa Lucas 9:44, Jesus mingon, ayaw ka mo kalimod sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Dinis samara sa gisultihan ni Jesus ang iyang mga disipulo nga namati ug maayo sa iyang gisulti kay may nungdanon ang iyang gisulti. Minungdanon nga kita pamati kayo kung unsay isulti subang ka nato. Labaw sa tanan, kinanglan mamati kita o makiksulti nato ang Ginoo. Ibutang kayo ang atong kasing-kasing siyang puli. Nagsoon mo kini ang pulong nga naghatag o giyak ka nato nining adlaw. Magampok kita sa samahan sa anak si Espiritu Santo. Lang itong amahan among Ginoo. Tudloy ako nga makabao, nga maminaw kung unsay isulti kanako kanimo sa mga katawo. Nga tao nga gigamit nimo aron makapaghigmata kanamo.
Kining tanan lang itong mga namong gipangayo. Binagi si mong bugtong anak na si Kristo. Amen. Samahan sa anak ni Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa dalan ko. Pulong kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua mo'y nagtapos sa atong tulumanon. Daghang salamat sa koyag sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Sir Anton, Sir Lorenzo, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy. Ako si Maluy na Kanda Tabar. Ako sa Manny de los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Naksunta ang kahayag nga nagsulti sa matuod kada